ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na mipakanaog si Emperador Augusto ug sugo nga ang tanang molupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo ni unang senso, si Cireneo maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron magpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabtus ni atong higayon na. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miadto ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, ug giputos niya ang bata sa panapton, ug gipahiluna sa pasungan. Kay wala may luna nga balay nga abutan na. Niadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo, ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo, ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kaya niya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi na nataw sa lungsod ni David ang inyong maluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplaga ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dahalay gunang Diyos sa kahitasan, ug ang yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lingkod ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Before we proceed, may I request the owner of this car, JAD 2796, please proceed to Mabolo Elementary School aron sa ingon mawahing nimo gamay mo sakyanan. In kasong nawahing na nimo, salamat. Kung wala pa, palihog at tua kay na ay nababagan nga sakyanan. Salamat. Okay? Lami na itulog. Maupod yung gibati? Sige, aron dili mo madanay sa pagtulog. Hala, mag-isa ta sa atong kamot. Isa tanan. Unya nga atong procedure, sa atong mag-isa sa kamot, tuyo ko na itong katulo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Sige, balikon. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Sunod ka na pinaka-pa-cute nga wow. Wow. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow. Sunod ka ng batignaw nga wow. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kita ang gihapog batignaw. Grabe sa doy. Bisan Pasko, kita gihapog batignaw. Hindi mahayo. Not a good sign. So mga kaigsunan, giduyugan ta karon sa ato ang Paris Team Moderator, Father Benny Tao, kuyog pa sa ato ang Deacon, Reverend Ryan. So, aniya kita nagapundok ni ining pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Muna ang pangutana, Disyembre 25 bagyo na tao ang Ginoo? Disyembre 25? Kung ikaw sola scriptura ka lang, wala gina sa scriptures nga December 25. But the Catholic Church, wala man mo rely solely on sola scriptura. Naaman tayo kitawag og sacred tradition. Muna kung nato subayon sa kasaysayan sa simbahan, there was a time in the early church nga sa bulan sa Disyembre nahitabo kini sa Northern Europe. Inigbulan sa Disyembre magkatugnaw ang panahon ug unya ang adlaw sayo nga mo salop. Imbes mo salop og alas 6 baron, alas 2 na salop na, mungiob na. So it's colder and it's darker inuntang punga. But inig December 25, mauna po na siya sinugdanan, diin, muhinay-hinay o kawala ang katugnaw o mupuli ang adlaw, hangtod na nga moabot ang summer. O diha, kini nga celebration, December 25, gisaulog kini sa pagano. Kay ang Northern Europe sa una, wala pa man ma-Christianized. So ang ilang celebration, December 25, is the victory of the sun. Kay tungod ang adlaw, ang haring adlaw ni gawas nagbalik, ni init na pod ang kalibutan. Sol Invictus. Ug unya ang mga Kristiyano nakakita sa similarity of the celebration, of the pagan celebration, the victory of the sun, and the victory of the sun god, S-U-N, and the victory of the sun god, S-O-N, in the middle of sin. The victory of the sun god, S-U-N, is in the middle of darkness, and the victory of the S-O-N, sun god, is in the middle of sin. So nagmadaugon ang anak sa Dios, di taliwala sa kahimtang sa sala, still in darkness. Muna sometime in the year 325 AD, muna nga gisaulog na gyud sa simbahan kining duruha ka
dagkong selebrasyon. The feast of nature and the feast of God the Son. Why nature? Kay nabalik na ang ka-green sa mga kahoy dito sa Northern Europe. Sa mga na siya'y background. Now, sanglit sa pagan na may Sun God, S-U-N, o sa Katoliko na ay Sun God, S-O-N, muna ang atong pamalandong karong gabi. Una, diha lang sa duruha ka sinugdanang letra sa Sun God, S-G. Muna kung maghiskot pa ni kog S, moabot ang alas 12, inapader, move on na pader, ato na pos G. Kaya murag na nahigot ra ka sa S. Now, what is S? What does S stand for? The first Christmas is or was simple. Simple ra ito ang unang Pasko. And not just simple. The first Christmas, anaapod ang pagkahambol. Pagkahambol sa Ginoo nga usa ka hari na naog gibiyaan ang pagkahari aron mo ipon sa makasala nga katawhan. Sama sa usa ka istorya niadtong usa ka hari nga diha sa iyang gingharian na igwapa nga babae. Ug unya nisimba mga ni turon ang gwapang babae. Ug unya nga maong hari na in love sa maong babae. Muna na dilema siya ba? Nabalisa na unsa ning haria wala mahimutang kay ngano man kung iyang pangasawon nga magpabilin siyang hari pangasawon ng babae ma-feel inferior ang maong babae ngadto kaniya sanglit hari man siya. Now kung biyaan po niya iyang pagkahari unya pangasawon niyang babae basin dili na po siya maoy pamanhon sa babae kay nawala naman yung status nga usa ka hari. So unsa may gihimo sa mong hari ni gamble siya because of love. So there was that gamble of love. Gibiyaan niyang pagkahari o gipangasawa niya ang maong gwapang babae og silang duha nanimba na pod karon. Mao po na sa atong Ginoo usa ka hari. Nakita niya ang tao living in a messy life because of the presence of sin. So, unsa may iyang buhaton? Kung ari ra ko sa taas, they will recognize me. Pero kung munaog ko, will they recognize me? Nga ako gihapon kining hari. So, what this Son of God did, gihimo gyapon niya ang gihimo sa hari sa istorya, the gamble of love. Gibiyaan niya ang iyang pagka Dios ug unya nagpakatao mao nay incarnation, enfleshment, nagpakahimong tao aron mo ipon sa tao ug diha alsahon niya ang tao gikan sa messy life because of sin. So mauna siya the first Christmas was simple. We need to simplify our life. Kaya kung dili ta makasimplify sa itong kinabuhi, mawala sa itong humility, then we will always be living in a messy life, sitwasyon nga naa sa kangiog. Muna kinahanglan ta nga we live a simple life. Now, living a simple and humble life is kanabitang makadawat na ka sa imong pagkatao. Nakadawat na mo sa imong pagkatao. At home ka sa imong pagkatao karon. Nagmalipayon ka sa imong pagkatao karon. At home ko no, nagmalipayon ko no. Nganong imbuhok lagi imbis itom nahimo naman ng bulagaw. At home di ka na. Kung at home ka sa imong buhok, then let it be sukad ka na tao kay aron wala kay gasto. Living simply mga ni ayaw pabuot padir di man imuhang kwarta. Di ba ato lang gisulti ba kay ang unang Pasko was naamang pagasimple. Sunod nga living simply kung imong nadawat na ang imong dagway ayaw na nag-iparituki
Hala, limpyuhin na lang na, bastante na na siya. Pero dili na kinahanglan ni parituki nga kung ilong nimo pislat parehas ako ayon lang ipataasa nga mo taliwti pag-ayo kay ngano man masipyat pa lang ang doktor, lain mo yung taliwti nimo imbes ang tumoy sa ilong, ang tunga-tunga hinon sa ilong kay niburot ang tunga-tunga sa ilong. La imagine ko no, unya ang kilid sa mong ilong ni katag pag-ayo, nagabaan ka ini kamatay nimo. Atubang ni mos Ginoo mo ingong Ginoo, is that you? Sabi mo itubag, yes Lord, this is me. No, wala ko maghiling. There's ang gitagaan nimo ang kabos, then wala na siya return. And God who knows what you are doing will reward you 100-fold. Pero kung ang imong tagaan kada makahatag sa niyong balik, dili na siya mao. Kay unsa na kanay i-exchange? Ang gift ihatag, ang cards maoy i-exchange. Ayog baliha nga ang card mo ihatag, unya ang gift maoy i-exchange. So there should be the elements of giving. Ug unya aron sa ingon manindot ang imong Pasko. Sa linya sa kanta na giingon, ang pagpasaylo mo'y angayng buhaton ta ning adlaw sa manunubos. Pagpasaylo, give forgiveness. Forgive people. Members of your family, forgive the members of your family. Your neighbors, forgive neighbors nga nakasala nimo. Or those in the ministry of the church, pasaylua sila. Dili kay magharbor ka o kaliyog kayugot. Pasaylua sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Munay tinuoray nga ikaw na ay Merry Christmas. Kay kung dili ka makapasaylo, you are still in the messy Christmas. Klaro? So if you want to have a Merry Christmas, give forgiveness. If you can't give forgiveness, luhod atubangan sa batang Hesus. Unya pangayuan niya maong grasya aron sa ingon inig uli nimo, you can smile because God, this eminent God is with you. Nikuyog nimo kay ikaw ni abri sa imong kasing-kasing bag-o na ang maong adlaw sa imong kinabuhi. Sunod nga aron mahumaning SG, kada tambong nato sa misa na ay nataw pag-usab. Dili lang nataw siya sa Belen, but every celebration of the Mass, nataw ang Ginoo, ang atong Ginoo Kristo. Maman gani kung dito sa Belen na ay kanta nga sana fall on your knees, ang tanan niluhod sa Ginoo dito sa Belen, inigtambong ni misa sa lagda pod sa General Instruction in the Roman Missal, inighumag kanta Sanctus, humang kanta Cordero sa Dios, yo muluhod puga. Mao nay sakto nga nagsaulog nga naa kay Pasko, kay kabaw ka nga magpaubos sa imong kaugalingon, bisan pa man wa kay ludhanan. Muluhod gihapon ka. Grabe sa nimo pader, kaming way ludhanan paludhon man gyud minimo. Because those exempted sa pagluhod, maora man katong number 1, na problema sa tuhod. Number 2, when the Mass is held in an open space, it is raining, the ground is wet, you are not obliged to kneel. And that is coming from Cardinal Francis Arinze, ang former prefect of the Sacred Congregation for the Doctrine and Faith. So, ayaw nagreklamo diha. Grabe sa nang pariya, paludhon man sa mi. Ang Ginoo mataw pag-usab kanunay kada tambong nimo misa. Muna kuno sa gihimo nila niluhod sa Belen, maorbo itambong dong misa, muluhod pud ta pagpakita sa tong pagrespeto ni ining maong Ginoo. In the meantime, Merry Christmas kaninyong tanan, dili messy Christmas.